Ang Ginoo mana kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudyo, kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug ikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa kaysa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog ug wala ninyo makita ang iyang naong, busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo nga diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Og sila mismo nagsaksi mahitungod kanako, apan kamo dili buot moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao, apan nasayod ako sayod kaninyo. Nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung may muanhi hinuon sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawato ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busaon-saon man ninyo sa pagtuo, apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga maoy inyong gilauman, maoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mituo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako, kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon ninyo pagtuo sa akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Ang mga tao nga nagsigig adto sa templo, giingna ni Kristo nga wala kamo mutuo. Murag mao sa tingali na iyang isulti nato nga nagsigig simba. Pero basin sa dili. Kuno pangutan ako no na imong tupad ina mituo jud ka sa Ginoo. Pangutan na ba kay sahay ra ba sige lang tagsimba pero wa day ta mutuo. Nyaon sa may timaan sa mutuo. Una, kamaotang maluoy sa atong isig katao. Si Moises nga nituo o Ginoo, wala muuyon. Murag gisuwayan siya sa Ginoo ba? Ako ning patio ng tanang tao. Ingos Moises, ayaw sa Lord, maluoy sa kanila.
Pag karon nga napagaw ko, daghan kay magsigig text, kay naluoy sila nako. Daghan kayong gisuggest, bisag unsa na lay akong gipang-inom, perting daghan ang gipang-inom, kay gipang-suggest, kay naluoy, kay lagi, pare man, kay tungod, kay kunuhay, mura man kog buutan. Pero kakita kas imong anak nga ang iyang gibuhat, nagsupak-supak nimo, ingno nimong pundo, magdagandaga na noon, ingno nimong hilo, magsyagit-syagit na noon, maluoy ka na. Kusi dayon, hapak dayon. So ang tinuod ay nga magtotoo, kamaong maluoy sa tao nga dili kamaong mutuman sa iyang buluhaton. Si Moises nga nito Ginoo, kakita siya unsa kangilad sa gibuhat sa iyang mga kauban. Naghimo sila mga Dios-Dios, dito na sila ni simba, pero naluoy gyapos Moises. Nagpakita kini nga ang tinuod nga tao kamaong maluoy. Kamong mga asawa, unsa inyong bation kung ang inyong bana magsupak-supak na ninyo, maluoy mo o masuko? Kung masuko gani mo, pasabot, dili mo tinuod nga magtotoo. Unsa may inyo? Selfishness, totoo. Inyong gisimba ang inyong kaugalingon. Kamusang mga bana, kung ang inyong asawa magsigig yaw-yaw, sigig yaw-yaw, demanding kay istanan, sa may inyong bation, maluoy mo, dilisad. Pulos ta mga buangon. Kung ang parishioner, diligid mo palitog slat, kung sa may akong bation, maluoy ko. Labi na makita na ako nga nagpalit na sa bagong sakyanan. Yan, nagpahimo na sa palit na sa bagong gadget. Nagpabla na sa buhok. Yan na. Ako, sa sloya, ang iyang kwarta, gisigilag spend diha niya. Wagin mo palit og slot. Nga naman, maluoy man. Kay kini manggong mga tao nga dili mo buhat sa ilang katungdanan, magbudhi, magbinuang, mao ni sila ang makaluluoy, kay mawala naman sila, mura man sila na nahimuwag sa Ginoo. Nga ang Ginoo man mo ituburan sa tanang grasya. Tanawa ning akong tingog, di mo maluoy ani, nga bisag pagkaw na baligyan lang yapog slat. Hinoon, dili ko guilty ani kay wa ko mag-inom, wa ko minog bugnaw, wa ko inom og sagunsa. I spent my time spreading the good news. Daghan kayong mga recollections, mga talks, misa, ni pagaw. Tingali ni losod ang akong kaning tawag o resistance, immune system. Pero mamalandong ko, ingon ko sa Ginoo, murag wa man kay ko mag-abusar, Lord. Pero nasa i-remind ng Ginoo na akong ginagmayng sala. Ayan siya, pakasama mo kagod. Nakabitaw sa no. Mga nindot sad ba, makarealize ta nga dili din ni ako ang akong tingog, kanang inyong tingog, dili sa na inyo. Nya, ang tao nga mahimulag sa Ginoo, makaluluoy, kay wala naman siya gitawag o kinabuhi. Si Kristo nag-ingon, ako, gisaksihan ko ni Moises, gisaksihan ko sa akong mga buhat, gisaksihan ko sa Amahan, sa Espiritu Santo, katong pagbunyag niya. Pero kamo,
wa gyud mo mutuo nako. Sabot ang pulong sa Ginoo wa nato kaayo tagaig dakong pagtagad. Ang ato hinong gipadadaan matud pa ni Kristo ang inyong gituhuan kanang mianha ninyo sa ilang ngalan nga wa magikan samahan. Pananlitan ingnon mo pakulori imong buhok mugwapa ka tuo mo dili mo to. Kadaghanan tuo gyud tuo dayon. Pader patina na imong buhok himuan ang itom kay batanon kay kagnaong tuo ko tuo mo na patina des buhok. Pero moingon ang Ginoo dawata ang kamatuoran nga tiguang na gyud ka. May di mo ta tiguang gud taon nganli lang kong kawatan ay lang kong nganli tiguang. Mga ingon na di tamto kana gagmay pa kay na nga kamatuoran. Labi na gyud og ingnon ka igsuo na nimo imong silingan ayaw dumti pasaylo kay imo nang igsuon ning ka igsuon kanang sige daog-daog nako kanang sige og binuang nako hasta nga mo agianan gikural wa na mi agianan igsuon pa na adi igsuon lagi na nimo ayaw dumti pasaylo alang. Kanang kawatan kayo? Lagi, pasaylo ala lagi. Kanang nakabit sa kumbana, pasayloon. Ay, lagi, pasaylo kayo mo nang igsuon. Tuo mo na. Namusamot di mong tuo Klaro na inyong mga naong. Kana, bugat-bugat na labaw na yung mo ingon ang Ginoo. Kung ito, ka na ko. Ibaligi ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto simbahan ipalit og hurot og slat or ihatag ngadto sa mga kabos motuo pa mo na wa na patay na kana lawom-lawom na gina labaw na gyud kun moingon ang Ginoo pagpakamatay para sa imong kaaway nga mao iyang gibuhat. Sunod pa mo na. Awa na. Nagmingaw ng mga naong. Mao na, lita mo kumpiyansa. Kay usahay, paminaw na to. Suod kitas Ginoo. Pero di ay kaaway di tas Ginoo. Mao na, si Kristo nagpakita. Si Moises nagpakita nga ang kaugalingon gamiton para sa uban. So, salamat sa namalit. Bahalag pagaw ko, ako gining taga-update mo sa nahalin sa tong slots. Mo ni sila ang mituog Ginoo. So, ang atong SBF DAG, niabot ng atong halin o 10,822 ka slots. Pakpak. Ang ato sa JPHJ para sa tong pista niabot na sa danghalin og 5,411 ka slots. Pakpakyapon. Kani sila mo nito Ginoo. Aw kamo di ay namalit man sa demo ani no. So salamat kay sa inyong pagtuos Ginoo. Kay ang kalibutan ra ba karon nagsigig tudlo nato. Sige ingon tiguma ginang kwarta tiguma gyud kay para na sa imong future unsa gotay future iniglinog way kwartang makasagang inigubat way kwartang makasagang dagko na kay utang ang mga nasod nga naggubat karon dagko na kay utang unya inighuman pagid ang gubat pabarugon pag yung balik ang ilang gipangbungkag tungod sa mga bomba. Bayran pag yun kadto mga biktima, ang mga inosente nga nangaigo sa ilang mga armas. Luoy kayo. Devastating kayo ang atong dili mutuos Ginoo. Kaya mutuo palang tas Ginoo magsinabtanay,
magpasayloay, maghinatagay, sigon sa sugos, Ginoo, pagka malipayon, pagka malambuon unta sa atong kinabuhi. Nabitay, ning takes na ko, ingon siya, Father, ang ako bang bana nangabit niya 15 na katuig matingali or sobra gibiyaan na gyud miniya kuyog ko sa akong mga anak. Karon ni ay biyudo nga nahigugman ako. So ako lang sa siyan gidawat, nagpuyo-puyo na meron. Kadungog man ko sa imong wali pader nga di ka pangalawat ning puyo-puyo, pero mga sobra na mis na po katuig nga nagpuyo. Unsa man pader, pwede ra ko makapangalawat. Nagtinarong man ko. Nako, ang makapalangit nimo ang paghigugmas imong bana, dili ang paghigugma ng biyudo. Sakit, no? Kana bang naitaw nga may kayo nimo, nya support yun nimo, hasta sa imong mga anak nagibiyaan atong animal nga bana, nya ingnon ka biyain na kay di na makapalangit nimo kadtog yung imong bana ug mao to imong higugmaon, mao to'y makapalangit nimo. Ka mo sultihan mo gyud na malipay mo. Mga naong ninyo ay nga dahil paita sa danang Ginoo. Di man saan mo sabot. Muna, ingon na siya na ako, istrikto harasan ni mo pader, no? Labaw pamangkas Ginoo. Gingnan ko. Kay bawo ko, Father, in my heart, nalipay ang Ginoo ug siya'y naghatag nako nining maong tao. Imo sa nang panghuna-huna. Pero di ko motuo anang imong gisulti. Kaya ang Ginoo, mulipay gina nato. Ang Ginoo, muhatag gina nato sa atong ikinahanglan. Nya, kay gihatag manis Ginoo nako, di siya manapat, di siya managmal, di gani manglibak. Kusog kayong rosaryo. Ana, nganong ingnon man ko nimo, nga dili ni makaluwas nako. Nindot, no? Nindot paminaw. Manabtan pagani kada kadlawon magsige pang rosaryo. Ana, nawan na lang sa ko nitubag niya. Ako na lang giingon ba, Lord, dali aragin na mong mailad. Muna, katong ilang simba-simba to mga ribulto, kunuhay nag-ampo, naghalad-halad sila, murag nindot paminahon. Pero ang Ginoo, nasuko. Nga naman, gisupak man ang sugo sa Ginoo. O kung sa may pagsupak, ang pagkaway kasal niya nagtipon. Nagtipon og puyo, way kasal. Nag-isip na kunuhay sila bana o asawa, pero way kasal sa simbahan. Bisag unsaon panimog binuutan, niya wa ka mutuman aning pagdawat og sakramento nga gidesign sa Ginoo, pagsupak yapon na siya. Og pagsalikway, gani, panginsulto pag yun. Parehanang wa mo pasar sa teacher's board exam. Pero may kay siyang mutudlo sa eskwelahan. May kay siyang mo discuss, may kay mo himog mga silabos, mga lesson plan, may kay siya na. Pero wa ka pasar sa board exam. Moingon ba ang PRC? Sige, padayo na lang na total, may masakay mo tudlo. Mana? Di, pahunungon yun ka. Pras na ko, may kay kumumisa, minaw yun mo na ko, pero wade ko ordinahe sa obispo. Impostor rin kong pagkapare. Ayan, so may bawaan, o may bawaan ang tinuod. Pahunungon. Ato, pa-ordin o sa dito. Agi o sa kuan mo na si Jesus, miagi siya sa gusto samahan.
nga mao ang iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Wa siya manglakton, wa siya mingon, amahan, sabta lang ko. Iya yung giagian ang gusto sa amahan. Kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Pero kita ang kalipay lagi atong ginahuna. Malipayon nga ita mingon ta, ay praise the Lord, gikaluyan jud ko sa Ginoo. Unyag na naganing kasakit. Lord, oy nganong naman ning kasakit? Nagtuo lagi ta nga ang kasakit dili kabahin sa kasantos o kaluwasan. Kabahin ay muna ato sa na siyang dawaton. Nauton ta tinuod tang mahimong magtotoo. Manindog ta.